also, don't forget to subscribe our YouTube channel. Please stand by for another content for Seaview updates. Please follow, like, and share to our Facebook page. And also, don't forget to subscribe our YouTube channel. Please stand by for another content for Seaview updates. Please follow, like, and share to our Facebook page. And also, don't forget to subscribe our YouTube channel. Please stand by for another content for Seaview updates. Please follow, like, and share to our Facebook page. And also, don't forget to subscribe our YouTube channel. Please stand by for another content for Seaview updates. Please follow, like, and share to our Facebook page. And also, don't forget to subscribe our YouTube channel. Mga labas nga isyu ug balita nga may labot ang lungsod. Mga hisgotanan ug uban pa. Kini atong tukion sa Panaghisgot. Ani ang tigdumala sa maong programa. Inyong higala, Jonel Matugina. Mga labas Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, mahing gabi kanatong tanan. Kumusta karon January 12, 2023? Hinaot nga anaa mo sa kapiskay sa inyong panlawas. Engineer, kumusta? Nakasimba na ka? Rihata. Hapit lang tani unya. Mga higala atohang sawan ang mga istorya, balita diri sa atong dakbayan sa Sugbo ug sa national pod ug sa tibuok ng kalibutan. Apan sa dili pa tuguti ko sa pag-greet no sa ato ang mga amigo ug higala no nga always naga-tune in, nagatanaw sa ato ang live kada gabi bisan pa man nga anian nata mahimutang sa mga alas 9 gabi na gyud kayo pero naag hapon sila. Akong unahon ang ako ang maestra sa una sa Political Science sa University of Cebu, si Attorney Grace Gidoctio Larona. Kuyog ang iyahang bana nga si Sir Danny Larona. Congratulations ninyong duha kay mag-uhay rabya mo ni Daga no sa Cebu Marathon. Unya ang ato ang higala po diha sa Barangay Labangon no si Konsehal Nato Alboro, always gyud naka-tune in kanato matag gabi. Daghang salamat Konsehal Nato Alboro. Si Konsehal Filma Manigbas, Konsehal Chona Pascua ug Konsehal Hil Bailon diha sa Barangay Bulacau. Mayong gabi ninyo diha mga konsehal. Daghang salamat sa kanunay nga pagtan-aw dinhi sa ato ang programa matag gabi ang Panaghisgot. Akong amigo, dugay ng kaini nga supporter nato no. Katong panahon sa pandemya iyatang padalhan og mga ingon tampo ng agricultural products gikan sa iyahang mga garden diha sa bukid sa Konsolasyon sa Kabangahan. Si Sir Win Breakers, mayong gabi mo diha sir. Og si naka-tune in sa nato no gikan sa isla sa Camotes atong amiga si Ma'am Arian Kapaw, mayong gabi mo diha ma'am. Diha sa Bukirang Bahin sa Sinsin, si Sir Sherwin Mediana. May gabi sir. Amo ang family friends so audio kayo ni namo. Daghang salamat. Glady Casas kada gabi naga-tune in sa ato ang programa diri sa Panaghisgot. Akong idolo sa panerbisyo diha sa Barangay Inayawan, Konsehal Chris Ocampo. Daghang salamat nimo diha, Cons Idol. Kumusta ka mo diha sa Barangay Inayawan?
Good evening sir, watching from Isabel Leyte, Nati Guzon. Daghang salamat. Abot dito dito ang atong Sibya engineer. Mura og nag-greet naman nato tanan. Sige, ato usang basahon ang mga headlines karong gabi una. Nagbansiwag diri sa The Freeman News. Dalus re-elected as MCWD chairman. Diri sa Banat News, mga hotel sa Cebu City puno na sa mga bisita. Sa Banat News gihapon, fluvial procession hayan moabot og 2 ka oras. Karsada sa Casals Village paablihan sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo. High value target na sikop sa buy-bust operation. Mga dalan sa syudad sa Lapu-Lapu sirad-an na atol sa translasyon. Sa mga nakuha nga mga balita sa atong mga kaubanan dinhi sa News Department sa Cebu Updates, mga pasahero stranded sa Lapu-Lapu ports. Samtang ang ombudsman tan-awon ang posibleng pagkonsabo sa Department of Agriculture og mga negosyante. No cellular signal interruption atol sa Sinulog 2023. Karon lang yung hapon adunay usa ka series bus natuwad. Kastang di malasa, butangi. Sa laing balita, buhatan ni Vice Mayor Garcia ng hatag og libreng kape. Diay usa ka pulis nadakpan sulod sa lodging house. Butangi. Wanted, misukol sa kapulisan, Samdan. Motorkada alternatibo sa Seaborn Procession. Ang CCTO ni pasalig nga atol sa Sinulog daghan gyapon ang sakyanan. Sa Showbiz News mo ni ang perming atngan ni Engineer Maru Buktot ang Showbiz News. Carla Abiliana daring na kaayo. Sa balitang sports, kini po ang atngan sa atong higala diha sa Barangay Kiyot, si Niloy Torres, Milan Milindo, bag-ong kampyon. Sa balitang news gihapon, perpekto nga freight throws balig 40 ka buok. Maukadto ang mga nag-unang balita nga atong pagasawan diri lamang sa atong programa nga Panaghisgot. Sa di pa mo padayon, ato usang i-shout out or i-mention ang mga atong higala, no, nga nagtan-aw diha sa live nato karon over at Facebook sa ato ang page Cebu Updates. Mga higala, ayaw po din yung si Piata pag-subscribe ang ato ang YouTube channel, no, nga at Cebu Updates aron ma-updated kamo sa mga kalihukan,
balita diri sa atong dakbayan o sa tibuok kalibutan. I-type lang ninyo at Cebu Updates. Walay space at Cebu Updates. Message from Jezebel Cyril Astillero Apostol, akong higala, amiga po sa kong asawa. Shout out kang Glyza. Wilfredo Baro Jr., amigo o maestro sa akong anak sa una, way lipod-lipod. Sir Wilfredo, mayong gabi, watching from Palumpon, Leyte. Good job, sir. Atong suki, matang gabi, Parcival Noble, mayong gabi, diha, sir. Gikan sa Barangay Kiyot. Regards ko sa atong mga silingan diha sa Barangay Kiyot. Sila si Joel, sila si Konsihal Linlin Paras, labi na sa atong pinangga nga konsihal sa dakbayan sa Sugbo, si Konsihal Ray Gialon. Carl Omega, kuya, good PM diha, shout out. Shout out kuya, daghang salamat sa pag-tune in ug amping kanunay sa imong pagpalupad sa imuhang drone. Nakakuha na ka og permit kuya? Chris Ocampo, idol, mayong gabi, Pit Senior. Kumusta diha Konsihal Chris Ocampo diha sa Inayawan? Sa dili pa akong i-shout out ang atong mga amigo nagtan-aw diha sa Barangay Mabolo, Konsihal Jackson Tudtod. Mayong gabi nimo Konsihal Jackson Tudtod. Diha sa Barangay Adlaon, sipa kayo tao naglanog-lanog, matod pa ni Konsihal Gigi Limosnero o Konsihal Lee Gabod. Daghang salamat sa pag-tune in diri sa atong programa Konsihal. Oy, atong amiga diha sa Barangay Kugon Pardo, Ma'am Evelyn Bacalso, daghang salamat Ma'am Evelyn. Carl Omega, stricto man kuya, di basta-basta makakuha permit, mao gyud na kuya. Hinaot nga makakomply ka sa mga requisitos nga gilatag sa PNP para makakuha ka og permit kuya. Sugod na tayo, engineer. Sa atong headline diri sa The Freeman, Dalos re-elected as MCWD chairman. Jose Dalos III got a fresh mandate to lead the Metropolitan Cebu Water District after he was re-elected chairman of the board of directors. Congratulations, Sir Joey Dalos, no, sa bag-o nga mandato nga gihatag sa imuha sa imong mga kaubanan diha sa MCWD board. Yesterday, during the first board meeting for the year, Dalos opted to start it with an election considering that there are 2 new members who joined the BOD. So adunay mga duha ka bag-ong membro sa BOD. Attorney Earl Bonachita, who replaced Attorney Francisco Malilong Jr. as representative of the education sector, and Attorney Danilo Ortiz replacing Attorney Manolet Dinzay as representative of the civic sector. Engineer Miguelito Pato nominated Dalos as chairman, and the nomination was immediately closed by Ortiz and seconded by Bonachita. Pato, who represents the business sector and former BOD secretary, was also elected as vice chairman, a position previously held by Malilong Judeline May Seno of the women's sector, replaced Pato as the secretary. So engineer, atong pangayuan og habig o reaksyon si Attorney Joey Dalos kaganihang buntag, no, niya ni reply pud siya diri sa atoa kabahin na sa iyahang pagkapili isip bag-o nga chairman sa board sa MCWD. Oni ang reply ni Dalos sa atoa kabahin sa iyang reaksyon sa iyang pagkapili.
Nagpasalamat ko sa akong mga kauban sa board sa paghatag og kumpiyansa og lain nga tuig nga nahimong mamahimong presiding officer ang chairman sa MCWD. Kini nga hagit akong gidawat ug akong atubangon ang mga challenges nga moabot pa. Akong pasalamat sa kahitasan ining kahigayunan nga makasilbi kaniya ug sa iyang katawhan. Pit Senior sa tanan. Pit Senior po nimo diha, Atty. Dalos, mao kato ang iyahang reaksyon sa dihang ato siyang gikuhaan sa iyang habig. Shout out Katrina Cristalin Senyora Tilibangco. Shout out Sir Zoe Torres. Sa laing balita, mga hotel sa Cebu City puno na sa mga bisita. Ang mga hotel sa Cebu City puno na sa mga bisita. Labi na ang mga 4 o 3-star hotel sa siyudad sa Sugbo. Fully book na ang tanang gumikan sa nagbaha ng mga bisita alang sa kapistahan sa senior ug ubang kalihukan nga dunay kalabutan sa Sinulog 2023. Matod ni Konsehal Jocelyn Pesquera, pangu sa komisyon sa 20% na lang usab ang nahibilin nga bakante sa mga lawak sa mga ginagmay nga hotel. Si Pesquera nagkanayon nga nagpakita kini sa pagkaanam-anam na sa pagkabangon sa industriya sa hotel nga naapektuhan gayud og maayo panahon sa pagtumaw sa pandemya. Nagkanayon si Pesquera nga kasagaran sa mga bisita nagikan sa Amerika, Japan, South Korea ug Israel. Adunay mga bisita nga nagikan sa nagkalaing-laing dapit sa Europe, diin kasagaran kanila giingong naghinam-hinam na sa pagsadya sa Sinulog. Nagpahuway og 2 ka tuig ang pisikal nga pasundayag sa Sinulog gumikan sa restriksyon tungod sa COVID-19. Gingong ang uban nga mga turista nagbook na og hotel sa niaging tuig pa isip panigurado nga duna na sila'y kaistaran dinhi sa Sugbo alang sa selebrasyon sa Sinulog. Nasayran nga lakip sa i-promote sa maong kalihukan mao ang kanindot sa dakbayan ilabi na sa mga lugar nga mahimong suruyan. Sa laing balita diri sa Banat News gihapon, fluvial procession hayan moabot og 2 ka oras. Sakto ra ang 2 ka oras nga time frame alang sa fluvial procession karong Enero 14 Sabado sumapa sa Philippine Coast Guard. Gitug-an ni Commander Mark Larsen Mariano, Coast Guard Commander Central Cebu nga ang travel time sa gihimo nga dry run sa fluvial procession naa sa 1 hour og 20 minutes. Sa dry run nga gihimo walay partisipasyon sa mga barko, bangka ug pump boats apan gitataw sa Coast Guard nga inig adlaw na gyud sa kalihukan makuha ra gihapon nila ang target nga oras ug mahuman ang kalihukan nga makadunggo sa Pier 1. Gitataw ni Mariano nga prioridad nila ang safety ug seguridad ug mapasalamaton sila sa ubang law enforcement agencies susama sa Philippine Navy, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Philippine National Police, Maritime Police ug uban pang mitabang pagbantay sa seguridad. Ikaw, engineer na kay kuan kasakyan? Ika fluvial? Sa laing balita, ang karsada sa Casals Village paablihan sa kagamhanan sa siyudad sa Sugbo. Paablihan sa Cebu City Traffic Management Coordination TMC Board ngadto sa publiko ang karsada sa Casals Village diha sa Barangay Mabulo, Dakbayan sa Sugbo.
Suma pa ni Rene Borromeo sakop sa TMC nga nakakuha sila og dokumento nga ang kalsada di ay diha sa Casals Village gipanag-iya sa kagamhanan sa Dakbayan. Suma pa nga gidonate kini ni Attorney Cecilio Casals og sa iyang kapikas ni adtong 1980. Nasayran nga ang kagamhanan usab ang nagmaintenar sa kalsada ug ang pagmuntar labi na sa mga lamppost. Dugang pa ni Borromeo nga ang kadagkuan sa Casals Village Homeowners Association may kontrolar sa mga sakyanan nga moagi sa ilang kalsada sa village. Labi na ang ubang gipabayad nila. Ang chairman sa TMC nga si Attorney Rico Ray Francis Coco Hulganza nakadawat og reklamo gikan sa pipila ka mga homeowners nga wala makagusto sa gihimo sa ilang mga opisyal nga gipangwartahan ang ilang kalsada. Matud pa nga ang pagdonar sa road lots sa Casals Village pinaagi sa deed of donation gidawat ni kanhi Mayor Florentino Solon ni adtong 1980 ug gisaksihan ni Generosa Libra nga assistant fiscal kani adto. Nagkanayon si Hulganza nga kung magamit na ang maong mga karsada nga kaagian sa publiko, makatabang kini pagsulbad sa problema sa trapiko sa Mabolo ug Kasambagan. Shout out diay sa akong amigong konsihal diha sa Barangay Binaliw, Konsihal Ronald Mingo. Mayang gabi nimo diha konsihal. Sa ako pong amigo nga kapitan diha sa Barangay Pasil, salamat sa pag-tune in Cap Julius Gyugyo. Ang kapitan sa Barangay Pamutan, Ronald Labitad, daghang salamat nimo Kapitan Ronald Labitad. Sa laing balita diri gihapon sa Banat News, high value target na sikop sa bypass operation. Nasikop ang usa ka high value target atol sa bypass operation sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA 7 sa Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo. Pasado alas 5 sa hapon ni adtong adlawng Martes, Enero 10. Gila ang dinakpan nga si Luisito Mosqueda alias Bayot, 41 anyos, usa ka habal-habal driver ug usa ka high value target. Atol sa bypass operation ang dinakpan nakuhaan og usa ka pakete nga gituohang sabu nga motimbang og 50 gramos o mobalor sa 340,000. Lakip sa nakuha mao ang bypass money, cellular phone ug uban pa. Ang mga ebidensya nga nakuha gikan sa dinakpan gisumiter sa PDEA 7 sa ilang laboratory alang sa chemical analysis. Sa report sa PDEA 7, niabot og usa ka buwan ang case build-up ug subay na sab sa mga nakuha nga impormasyon sa ilahang mga operatiba gikan sa milabay na mga dakop og confidential assets. Arita sa mga balita nga nakutlo sa atong mga kauban diri sa Cebu Updates News Department. No cellular signal interruption atol sa Sinulog 2023. Kini ang gipahibaw sa Cebu City News nga official Facebook page sa Cebu City Government. Karong hapon lang gayud nahitabo kini ngadto sa habagatang bahin sa probinsya sa Sugbo. Usa ka series bus natuwad. Butangi! Usa ka series bus ang naaksidente human ang driver nawad-an og kontrol sa gida niining nga nibangga sa usa ka motorsiklo diha sa Barangay Banhigan, lungsod sa Badyan. Usa ka lungsod sa habagatang Sugbo. Kaganihang alauna ang takna sa hapon. Sigun pa sa kapulisan sa Badyan, 25 ang naangol sa maong aksidente. Apil na ang mga pasahero, bus driver, konduktor, motorcycle driver ug ang babae nga back rider. Usapod ang kumpirmadong patay sigun pa sa kapulisan
Siya usa ka 15 anyos nga lalaki, pasahero sa bus nga Ceres. Subo kayo nga balita, engineer, no? Namatyan gyud in taon mao maning kaganihang hapon nga adunay motorsiklo nga niditso og cross unya nabanggaan sa Ceres. Siguro mag-drive kita, magmatngon gyud in taon ta, lingi sa tuo ug lingi sa wala, no? Sa laing balita, buhatan ni Vice Mayor Garcia ng hatag og libreng kape. Atong pakpakan, kay nindot ni nga balita. Ubay-ubay nga mga deboto ni Senior Santo Niño nga nanimba diha atol sa nobinaryo sa kapistahan ni Senior Santo Niño ang nakainom og libreng kape gikan sa buhatan ni Vice Mayor Raymond Garcia. Balik na sa mga Sa laing balita, mga dalan sa syudad sa Lapu-Lapu siradan atol sa translasyon. Gipahibalo sa kagamhanan sa syudad sa Lapu-Lapu nga pasirado nila ang mga dalan atol sa translasyon nga pagahimuon karong Enero 13 adlawng Biyernes. Base sa ilahang traffic advisory, ang pagsirado sa pipila ka mga dalan sugdan na alas 11 sa gabi. Sa nasayran gikan sa National Shrine sa St. Joseph sa Barangay Sentro sa siyudad sa Mandawi ang imahen ni Senior Santo Niño. Pagadadon kini ngadto sa National Shrine sa Birhen sa Regla sa Barangay Poblasyon karong Enero 13. Naglakip sa mga dalan nga dili magian mao ang GY de la Serna paingon sa eskina sa Mantawi Road hangtod na sa eskina sa P. Rodriguez sa Barangay Luok. Apil na usab ang tibuok dalan sa P. Rodriguez hantod na sa eskina sa dalan nga GY de la Serna hantod ngadto sa A. Tumulak Street S. Osmeña paingon sa eskina sa A. Tumulak. Si Mayor Junard Ahong Chan miingon nga atol sa translasyon adunay himuon nga mga mubo nga programa sa tiilan sa First Mactan Mandawi Bridge habig sa Barangay Paho. Pag-abot sa imahin sa National Shrine sa Birhen sa Regla, himuon ang misa hangtod nga dad-o na kini ngadto sa Naval Forces Central Command sa Barangay Luok sa Enero 14, 2023 alang sa fluvial procession nga pagahimuon paingon sa Pier 1 sa siyudad sa Sugbo. Samtang hapsay og malinawon ang gipahigayon nga dry run sa translasyon kagahapon Miyerkules sa buntag. Ang dry run gisugdan sa alas 8 sa buntag gikan sa Basilica Minore del Santo Niño habig sa Osmeña Boulevard ngadto na sa MJ Cuenco Avenue, Lorega, Carita, Hipodromo, Mabulo, dayon subang dako diin didto dawaton ang mga Mandawihanon ang balaan nga bata uban sa Birhen sa Guadalupe. Sa laing balita, mga pasahero stranded sa Lapu-Lapu ports. Mukabat sa 160 ka mga pasahero ang na-stranded sa mga pantalan sa Angasil, Hilton ug Marigondon sa Lapu-Lapu City. Kini human gisuspenso sa Philippine Coast Guard ang mga biyahe sa dagat tungod sa gale warning kagahapon Enero 11, 2023. Ang Lapu-Lapu City Rescue Team
nibutang og temporaryong kapuy-an aron ma-accommodate ang mga stranded nga individual kagabi. Ang LGU sa Lapu-Lapu nang hatag usab og food packs sa mga stranded nga pasahero. Daghang salamat ninyo din ha, no, LGU sa Lapu-Lapu. Sa dili patamo padayon, ato unang basahon ang mga mensahe diri sa ato ang comment sa atong live. Pa-shout out kang Japit Lutsing o Konsehal Dodong. Konsehal Dodong, mayong gabi nimo diha, Konsehal. Jiran Kapirari, shout out watching from Japan. Butangi! Nagunsa man ka diha sa Japan. Rhea Lopez is watching. Medyo na late na ka, madam. Mayong gabi nimo diha. Atong i-shout out si Jojo Intisi. Mayong gabi nimo diha, Jo. Salamat sa pagtan-aw. Sa laing balita nga nakutlo sa ato ang mga kaubanan dinhi sa Cebu Updates News Department, Ombudsman tan-awon ang posibleng pagkonsabo sa Department of Agriculture o mga negosyante. Butangi! Sakpan yun ni ron. Sumapa sa ombudsman, ilang gusto imbestigahan kung aduna ba'y pagkonsabo tali sa Department of Agriculture o sa mga pribadong negosyante. Butangi! Mingon si Ombudsman Samuel Martires nga siya mismo nakurat sa pagsaka sa mga sibuyas diha sa mga kamerkaduhan. Iyang gusto sutaon sa iyang investigasyon kung tinuod ba gyud nga adunay kakuwang sa supply sa sibuyas or naalang ba'y mga tao nga nagpaluyo sa pagmanipula sa presyo. Butangi! Rocky Ray, pa-shout out batch UC 2003, especially Section Jade. Shout out daw batch 2003 sa UC. Sabi na at taga Section Jade. Shout out Rhea Lopez, watching from Singapore like. Butangi! MJ Dayondon, watching from Santo Niño, Cebu City. Di ay laing balita. Pulis nadakpan sulod sa lodging house. Butangi! Usa ka lodging house sa Digo City ang gi-raid. Sa dihang pag-raid, usa ka police Chief Master Sergeant Frederick Baclaan Minyo, 46 anyos, o usa ka pulis nga na destino sa PNP Highway Patrol Group diha sa Region 11. Iyang kauban sa lawak sa lodging house mao si Chona Ann Puketa, 36 anyos ug dako usab nga minyo.
Ang nagpadakop sa duruha mao ang bana ni Chonaan Puketa nga si Brian Razonable Puketa. Butangi! Kasamtangan ang gibalhog ang duha ka managhigugmaay og pasakaan sa tukmang kaso. Bantay-bantay gyud ka engineer. Ay no, di man gyud gamin, di pa man pug gaminyo. Butangi! Usa ka wanted misukol sa kapulisan Samdan. Usa ka wanted ang naangol human pinusilay sa mga pulis. Alas 6 antak na sa gabi sa Martes, Enero 10 sa Purok 4, Barangay Sandayon, Dakbayan sa Danau. Si Gerson Arenas Montes, 40 anyos, minyo, nagpuyo sa nahisgutang lugar, Samdan sa iyang wala nga bitiis. Si Police Lieutenant Colonel Mark Lester Esteroza sa Police Intelligence Unit sa Cebu Police Provincial Office mao'y nangulo sa operasyon uban sa mga personnel sa Provincial Drug Enforcement Unit ug Danau City Police. Ilang dala ang warrant of arrest sa kasong attempted homicide batok kang Montes nga gi-issue ni Judge May Lisbeth Avila William sa Municipal Trial Court in Cities or MTCC 7th Judicial Region, Danau City nga gipitsahan og Enero 9, 2023. Ang korte nihatag og pagtugod sa akusado nga makabutang og 10,000 pesos nga piyansa. Apan dihang naabot na ang mga pulis ug ni-serve na sa warrant of arrest, giingong kalit lang ipampusil ni Montes ang mga pulis. Ang mga pulis ning depensa sa kaugalingon ning baws pagpusil kaniya hinungdan nga naigo kini sa makaduha kahigayon sa wala nga bitiis og na-neutralize og napusasan dihang gidala sa tambalanan. Na-recover sa kapulisan ang usa ka 9mm caliber pistol nga dunay magazine ug adunay mga tulo nga buhing bala ug upat ka mga kabhang sa bala ni ini. Pasalamat to sa engineer kay BTS lang siya. Sa laing balita, motorkada alternatibo sa seaborne procession. Kung dili mahimo ang seaborne procession or kaning gitawag nato nga fluvial parade, fluvial procession karong Sabado, Enero 14, 2023 tungod sa daotang panahon, usa ka motorkada ang magdala sa mga imahen sa Senyor Santo Niño, Our Lady of Guadalupe ug Saint Joseph paingon sa Dakbayan sa Sugbo. Kini moagi sa Cebu-Cordoba Link Expressway or CCLEX, sumala ni Reverend Father John Ayon Miranda. Siya ang Fiesta Senior 2023 Head Secretariat. Si Miranda, chairman sa Health, Safety and Security Committee, nitambong sa dry run alang sa seaborne procession gikan sa Naval Forces Central Port sa Barangay Luok, Lapu-Lapu City paingon sa Pier 1 sa Dakbayan sa Sugbo sa Miyerkules sa buntag, Enero 11. Si Commander Mark Larsen Mariano, Deputy Commander sa Coast Guard District Central Visayas, sa iyang bahin ingon nga hapsay ang paglayag sa dry run og nidugang nga ang oras sa pagbiyahe ni abot og mga usa og tunga sa oras bisan pa basa nga panahon o ulan. So kung di mo nindot ang sitwasyon sa ato ang or kahimtang sa atong panahon, posible nga walay fluvial procession apan adunay motorkada magagikan sa Cordoba padung sa Pier 1. Mayong gabi sa ako ang amigo. Kusog mutubag, maayo og argumento didto sa amuang classroom no sa law school sa una, si Mark Nino Tomaudos
karon adna sa USA. May gabi nimo diha, Boss Mark ninyo Tumaudos. Juan Dilina Alboro, maayong gabi sir, maayong gabi pod kanimo Juan Dilina. Jiran Kapirare, shout out watching from Japan. Butangi. Nakunsa man ka sa Japan, Jiran? Laing balita diri sa Super Balita gihapon. CCTO mipasalig nga daghan gihapon ang sakyanan atol sa Sinulog 2003. Gipasalig sa Cebu City Transportation Office nga dunay igong pampublikong transportasyon atol na sa Sinulog Festival Grand Parade sa South Road property. Ang mga bus nga gipanag-iya sa City Hall ipakatap usab atol sa kapistahan sa Enero 15, 2023. Si Attorney Rosel, sekretary ni Mayor Mike Rama, niingon sa press conference sa Miyerkules nga adunay kinatibuk-an nga 21 ka mga bus nga mobiyahe sa lain-laing ruta sa Domingo, Enero 15. Sa laing bahin, nakadawat ang CCTO o pagsalig sa 8 ka transport cooperatives nga mulugway sa ilang mga ruta paingon na ngadto sa SRP. Apan, dili libre sanglit ang minimum nga plitihan ipatuman gihapon. Si CCTO Board Directors Chairman Rico Ray Francis Coco Hulgansa niingon nga sirad-an ang SRP sa trapiko sugod alauna sa kadlawon sa Domingo, Enero 15. Sa showbiz news, ang paborito ni Engineer Maru Buktot. Carla Abellana daring. Nagkaguliyang ang mga netizens sa daring pictures nga gipost ni Carla Abellana diha sa iyang Instagram account. Tanawa engineer, tutok eh. Ang maong post ni Carla Abellana niabot na og 150,000 reactions. Butangi. Pakpak engineer, pakpak. Na paborito ni engineer nga ato ang portion mao ang showbiz. Samtang sa balitang sports, Milan Milindo, new OPBF Silver Featherweight Champion. Atong pakpakan ng atong kababayan nga si Milan Milindo sa iyang kadaugan. Si Milan Milindo milangkat sa kampyonato isip OPBF Silver Featherweight Champion pinaagi sa unanimous decision batok sa iyang Thailander opponent nga si Buat Kratok. Ang maong boxing promotion gidalit kaninyo sa Prime Stag Sports. Atong i-congratulate ang atong amigo igsuon Attorney Jigo Dakwa nga mao usa sa nagpaluyo ni ining promotion, labi na ang Prime Stag Sports. Congratulations Attorney Dakwa. Sa laing balitang sports diri sa Super Balita, perfect 40 ni Agak sa Miami. Nimugna og record nga perpektong 40 ka free throws ang host Miami Heat sa ilang kulbahinam nga kadaugan batok sa Oklahoma City Thunder nga may score nga 112 ug 111. Usa sab ka free throw ang nakapadaog sa Heat nga tipik sa kompletong 3-point play ni Jimmy Butler sa nahabiling 12.9 segundos. Nabuak sa Heat ang kanhi record nga perpektong 39 ka free throws nga nahimo sa Utah Jazz batok sa Portland Trail Blazers ni atong Disyembre 7 tuig
1982. Ako man ko natawa na yung 1982, engineer. Hilig ba kagwan? Engineer, hilig ba kag basketball? Sa katapusang balita, mao ang resulta sa kinaham sa tanan ang PCSO Suertres. O sa igawas. Ang nigawas sa Suertres 777-777. Polosme na bukya. Butangi. Mura man og James Bond. 007 man ito sa James Bond. Ang balitang sports maoy nagpupos sa ato ang programa karong gabi una. Sa dili pa ta manamilit ato unang hatagag pantagad ang mga mensahe dire sa ato ang Facebook Live comment section. Shout out ko sa atong mayorama, ibalik nato ang naandan nga sinulog gikan kang si A. Kuyaw pangalan si A. Mayong gabi Konsehal Maria Pino sa Barangay Ermita. Mayong gabi Kuya Cap Mark Miral, ang Barangay Captain sa Barangay Ermita. Ako mga amigo diha sa Barangay Manilad, Sir Kukoy Ranili o Sir Mario Opo. Mayong gabi, salamat sa pag-tanaw niining atong programang Panaghisgot. Kuya Cap Munit Morelio sa Kinasangan, nag-tune in. Dagang salamat, Kuya. Oy, akong amigo, kauban ako, kuya po nako sa Eagles, Attorney Noel Bacalya. Mayong gabi ni mo diha, Kuya. Elisa Lim, maayong gabi sa tanan, Cebu. Watching from Quezon City. Mayong gabi, Ma'am Elisa Lim. Tagalog nakadiha karon. Mabuti naman kami dito sa Cebu. Mabuti at naintindihan mo pa rin yung aming salita. Rinaldo Soronio Ramos Jr. Soke jud kayo ni si Rinaldo Bisa kung saan programa mo comment yun siya. See you unyang kadlawon sa Walk with Mary. Viva Pit Senior. Pit Senior Sir Rinaldo. Talertsky, good evening to all. Mayang gabi, sir. Banayng Ryan Martin and family gikan sa Marbel Isabel Leyte nga karon ana-ana sa United States of America. Mayong gabi nimo diha, sir. Kuya Konsehal Cons Bobet Rojas sa Isabel Leyte o sa iyang hamiling kapikas si Nilen Rojas. Mayong gabi ninyo diha. Salamat sa pag-tune in. Ma'am Rhea Abapo, gikan sa opisina sa assessor sa Talisay City. Ma'am Rhea, mayong gabi. Salamat sa pag-tune in. Magpa-shoutout po kuno ang mga security guard sa Carbon Market Complex. Mayong gabi. Mayong gabi mga security guards diha sa Carbon Market Complex. Si Sir Rex Sadi, good evening mga Kasibo updates. Viva Pit Senior, good luck SRP. Butangi. Tabangal na natog ampo nga nindot ang kuan panahon kay murag di naman gyud kapungan, di na mausab ang desisyon sa atong mayor nga diha nagyud ang Sinulog Grand Parade 2023 karong Enero 15, 2023. No, atong pangindahay nga duyugan kita nga init nindot ang panahon karong adlawng Domingo. Maog yan. Si Konsehal Deboy Cuartero, anak ni Fiscal Cuartero diha sa Surigao, nagtan-aw po nato. Mayong gabi nimo Konsehal Deboy Cuartero.
ug ang balitang sports maoy nagpupos sa atoang panahon. Salamat na lang no sa atoang mga viewers sa inyong pagkuyog kanako. Sa ngalan sa atoang station manager Jondel Buntuyan, ako ang partner dire sa studio, Engineer Maru Clifford Richard Bukto, ug sa kinatibuk ang puwersa sa Cebu Updates labi na sa News Department. Ako manamilit kaninyong tanan og daghang salamat sa inyong pag-uban kanako dinhi sa atong programa nga Panaghisgot. Hantod na pod ugma puhon, magkita ta, Pit Senyor! Mga labas nga isyu ug balita nga may labot ang lungsod. Mga hisgotanan ug uban pa. Kini atong tukion sa Panaghisgot. Ani ang tigdumala sa maong programa. Inyong higala, Jonel Matugina. Please stand by for another content for CU updates. Please follow, like, and share to our Facebook.